So sa ka out. Starry now, who's sorry now, whose heart is aching. Kumusta ka niyang tanan nga mga suking tigpaminawan ni sikat na kaayong tulumanon, handumanan sa usa ka awit. Tawagan ko sa nga Brenda, taga-tayod Konsolasyon, Cebu. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysayang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Who's sorry now? Just like I cried over you, right to the end, just like a friend. I tried to warn you somehow. You had your way. Now you must stay. I'm glad that you're sorry now. Right to the end, just like a friend. I tried to warn you somehow. You had your way. Now you must pay. I'm glad that you're sorry now. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon magkining usa ka babay nga taga Tayud Konsolasyon, Cebu. Ang atong magtasampo nagdasangan nga Brenda. Dawat akong bayad sa akong kipabuhat nimo, oh. Uy, kwarta. Katagan ko ni mo kwarta. Bayad na, oy. Project man gud ni Louie, iyang gipabuhat na ako. Nya kay di mo ko makamaong mo drawing. Mao ikaw na lang akong gipahimo. Kang luwi diyan eh. Ibaw pa ko. Di ko mo ining imong gipadrawing eh. Nagtuo mo kung imo, mao nga nisugot ko. Ay na lang kung reklamo, gud. Dawatan na ba? Sige na. Ay, naayi ini eh. Sige na, gud. Aron dili kay ko maikog nimo ba? Makausap ako sunod kung maipamalihog ni sa pagpahimo nimo. Sa sunod, laro na dyan ako para imo baning ipabuhat nimo kay wala ba dyan ay kaso nako. Kay lakas mo ganako. Pero kung sa lang tao naman lang gani, ilabi na si mong uyang nga musado, di na dyan kumihimo. Nara imong kipapalit na kong snacks. Dugaya sa dimo eh. Kahinay ba ni magliho? Lupay ba may baon mo? Pasensya ka na, ho. Dagan magod kayong tao sa kantin. Abi na, abi. Mukhaon ako. Gutom na kay kuda. Kung saan man eh? Siupaw. Nagpalit kog siupaw. Ingon man, juice nga ikaparas nimo sa siupaw. Kung ikaw lang kahilam mo yan eh. Kami na. Luis, sa ba? Di mo magulang kidudod sa akong nawang siupaw. Gitanaw lang tas mga tao din sa school, oh. Wag ay gilaing na palis nga para snacks na ko. Siupaw ra yun. Di ko mukhaon na ni siupaw eh. May bag egg sandwich. O baka hamburger with cheese. Malipay ba ko? Dili dahil ka mukhaon nagsiupaw. Ako lang nang ilisa na ayaw na lagkatuko. Kanana. Diya ka na. Louis, balik mo na. Magpalit kong lain yung mga pagkaon. Louis!
Biro, adyo na itong imong uyab eh. Teddy, Siya pa'y palitan, siya pa'y maglasilas. Wa ka maluoy sa mong kaugalingon. Nahimo ka lang katawan din sa school campus. Kay gukod kayo ka ng luwi. Wala madyoy laing lalaki para nimo, ha? mahal ako siya. Ug mahal ko niya. Ikaw lang ang nagmahal. Wa ka niya mahala. Teddy. Di naman din makontak si Louie, uy. Pila na lang ka-text ang akong gipadani niya. Huwag kayo reply. Akong tawagan, pero min busy. Di na gid na ako makontak. Pinda! Sabag ka. Inihara man kang busy sa imong cellphone. So, kay tunanan. Oo, human kog tuon pa. Bago pa sarbang, nahuman ang among midterm exam. Relax pa una ko. Siya ro. Huwag yung manakit ang todo mo diha. Ingon man imong mata, sige yung kupay ng cellphone. Ha? Sige tutok ng imong cellphone. Katuog na eh. Karoon magapahuway ka na. Si Louie, siya na lang iabot. Kung may papaya man siyang kuyog. Nagunitay sila sa ilang mga kamot. Sweet kayo sila. Nakakita na lang ako si Louie. Hello, Brenda. Kumusta naman ka? Brenda, meet Aida, ang akong bagong GF. Aida, Dave, si Brenda, ang akong ex-girlfriend. Hey! Abi ko bag sige gusto mo tigsulti na ako da? Naimo ba da magsulti? Babae sa babae? May tungod pa kini kang Louie? What for? Buwag na mo, di ba? Wa pa may magbuwag. Oh, come on, Brenda. Mahimo pa? Sa imong atubangan, giang ko ni Louie nga ako ang yang bagong GF. May gisulti ka pa? Wa, di ba? O diya karon? OMG. Mahimo pa, girl. Mulakaw ka na. O kung may kauwaw ka, ayaw nag-ipamugos sa imong kaugalingon sa lalaki nga wa na'y gusto nimo. Oh. Sakit sa gibuhat na ko, Teddy. Sakit yun kayo. Di na bitaw ka. Di man ka maminaw na ako. Ikaw lang ang nahigugma. Dili na tinod. Mahal ko niya. Wa ka niya mahala. Kung doon na may nagmahal ka ni mong tinuuray, kana mao ako. Ako, Brenda. Teddy. Kung hataga mo lang ko gigayon, di ka magmahal ako. Tungod kay mahal ko kayo ikaw. Ugwa mo lang ka na makita tungod kay sirado ang imong mga mata. Ang imong kasing-kasing sa uban tungod lang niya itong tawhana. Nga wala ing gimahal ang iya lang kaugalingon. Kaon pa. Sige na. Nga pa, baby. Ikaw ha, imo na kong gihimong baby. Kay baby, man bitaw tika. Ananaw ng ubang mga estudyante nato din sa kantin, oh. Kauhaw, eh. Nga nang mauwaw man ka. Nauyab man ta. Nasuya lang na sila kay tungod kay sweet kita. Putingali, wa sila uyab na parehas na ako ka sweet. Bugiro, gitu, eh. In love lang. Pag-proud kayo ko nga, nahimo nimong hinigugma. Teddy, Buhaton ko ang tanan. Makalimtan mo lang si Louie. kabahin na lang siya sa akong kagahapon. Ikaw maunang akong karon, Teddy. Ug mahal ko no sab ikaw. Igat ka? Ay, managpak ka! Baga kag naong. Gilumpong kay nini mo ni Gerald, ha? Gitunto ko nimo. Pagtuo mo, na seryoso ko sa tong relasyon? No way! Nasayot ka ba
Murang gider lang ko sa akong mga barkada nga uyabon ka aron imong buwagan si Brenda. Unsa? Ug nidaog ko. Nagkabuwag yun mo. Ug ikaw ang nakigbuwag niya. Nidaog ko sa mapustaanan. Sorry ka na lang. Salbahit ka. Masalbahit ka. Ay, mau ka na matuod. Brenda. Brenda, nakabati ka, di ba? Nga gusto lang nila nga buwagon ta. Gitinta lang ko nining bayana. Nagpatintal ka, Sad. Di ka gunay ka karigan. Brenda, Brenda, magbalik na. Habagi kong laing gayon. Brenda, Huwag ka rin angay pambalikan. Tungod kay imo na kining gitapos. Brenda, Mas angay pa kong magpasalamat nga imo kong gipasakitan. Nga nagpatintal ka sa lain. Tungod kay akong nasukod nga dili ka gunay angay sa akong gugma. Brenda, Malipayon ako karon sa kilira ni Teddy. Ang lalaki nga matuod nga nagpahal nako. Naghatag ka nako og pili. Nirespeto sa akong pagkatao. Nga wa mo ikahatag nako. Whose heart is aching for breaking each bone. Wa na gyud ko makibalik pa ni Louie. Bisan pa man kung mahal ko pati hapon siya. Pero dili na siya angay sa akong gugma. Gisuklian ko ang pagmahal nga gihatag kanako ni Teddy. Ug malipayon na sad kami sa among relasyon. Going stronger. Inyong magtatampo, Brenda. Daghang salamat, RMN.